Hi guys, good morning. Ako na po ni si Charitable Vlog. Welcome to my channel guys. Karon guys, January 25 niya buntag ron. Diya kay Martis naman po. So napa ko sa balay. Una ko dahan lako nun guys. Kailangan kong kanang buhatonon nga tinaw malakaw kay White House sa opisina. Dili angay biya ng opisina. Nya karon ako lihok ko mga lakaw, mga lakunon, kaangay lakon, importante kayo. So karon guys, magluto sa kausudan na mo guys. Ako'y pinalit nga ang palaya, hapit naman ni mahinog. Muna ako na naman ng lutuon kay sayang po dili maluto. Si guys, magandam sa ko guys ha. Dara guys, ako nang natunga na sayang po di lutuon. Mahal ra ba kilo. Lutuon na laman guys. Daragang kuan atsal. Ano guys? Lamas. Kuha ra ko ni guys. Butang. Uli anak butang. Asa man nagikuha nimo? Diha na butang oh. Sige na butang anak. Ha? Okay, magkuan na si mama. Ako anon ning kuan. Okay, magluto. Kaon ka ni be? Oh, very good. Nahinog na guys. Nang lalatuon kay sayang. Mahal kayo kilo. Mahal mga pamaliton nun guys. Mahal jod. Ngayon niya. Kuan ning liswan ni guys itanom. Gamaw tong panahon diri na pud sa mga guys. Nga uwan. O pero kuan naman siya taligsik ba mura man kanang binaji. Ka binaji ang uwan. Binaji kayo mag binaji kuno ang uwan guys. Magpasabot. Bugay daw undang. Mong bata guys, sige yaw-yaw. Sige yaw-yaw, among bata. Among bata, sige yaw-yaw. Basa. Mana mo kag ilis, gilisan mo kang papa. Gilisan na kang papa, uy. Uy. Wala, nagtago ka. Kaon ka ni Be? Be. Kaon si Bebe. Medyo naman dali usudan sa mga pobre guys. Yun ani nga pag sudan nun. Hinog na guys.
sayang di lutuon. Mahal ra ba kay palaya. Papa! Hey! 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 Papa! Hey! Saba oy, Hey! kuan. Hey! Duha kang palaya, Hey! usa ka ingon ani, ug usa ka ingon ani, ug palit kog kalamansi nga pila ka buok. Agaw na bayran 145. Mahal na kayo. Lagi pamaliton karon. Papa! Hey! Hey! Papa! Hey! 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 Papa! Hey! Hey! Happy! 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 Gyapon guys, kalapawan. Overflowhan og tubig para ang pait ng imbak. Ano naman? Ayaw labutan na, be. Na nang ilabot na pud siya, ana.
Naog na bi. Hala, nang hilabot sa kamatis, papa. Namalata na, bibi. Wala tayo isagol sa tuwang kuan. Ato ang utan. Imong gilabtan ng kamatis. Aw kang pakanunan ng kamatis ba? Tanawa lang. Pakanunan ako si bibi yung kamatis. Kalang bibihan na pakanunan kamatis. Pakanunang bibi o kamatis. Lagin sana, uy! Lagin sana. Sana be. Sana. Balik sari. O dali ari. O dali ari. Ari hi guys, ari dali. Hi guys. Sige. Hi guys. Naluto ako mama o kuan guys. Ala, pisik. Ala, pisik. Pisik. Huy, map. Na, hi guys. Magluto mi og sudan guys. Di akong bibi guys oh. Na ang dadaog kamatis guys. Nagluto mi mong kanon guys. Mong kanon guys da itlog ko. Da itlog diri kini. Garay. Sakit? Ano man? Uy, tabi diya ginok. Kau ato ni Papa kau gang na manghilabot ari gang oy nyag mapisikan. Manghilabot nang liso sa nang liso siya ari nang liso. Kau na ba kay mapisikan ka ma? Bahala ka. Para ba uwil ana mapiksan ka. Piksan ay tanto. Mapisikan mangyani ko. Dirito sa isda ni Tuto. Duha. Ay, nakatiyan doon. Ay, hindi yung halbang. Balik na. Ito guys, itlog. Ugaw. Yak. Ugaw. Ini si Papa. Ugaw. Ini si Papa. Itin ha? Seryo? Kasi ang bukto. Ini ka.
Tara guys, luto na daw ang palaya. Mga una meron guys. Hi guys, di ako aray sa kuan guys. Sa Megabyte BQ kay magpagama ko upuan. Kanang PRN sa kuang SS. Kay magbayad ko kung SS karong Friday guys. Diya, dugay kayo guys. Ganihara kong 9:30 dire. Hingan higtag bilaran siya. Kuan. Akong number pagkuha is 34. Yang gitawag is 22. Ay, layo pa. Unya, gawat ako sa ko ang number guys nga tawgon. Pero 22 pa guys. Ako number niya. Ganihara ko diri guys. Pero daghan ako nalakaw. Imbalik na lang ko diri sa Megabyte BQ. Karon nagawat ako sa number. Nakalakaw na ako sa mga ubang mga lakaw guys. Yeah. Buat pakuan ni o sa ko tama na ni buat bugay kaayo daghang tao guys oy kapila basta aning dapita guys daghan kaayo tao ay abot man sa mga kuan kanang transaction sa mga SS, Blue Health, mga daghan mga kuan nang anhi jud ang mga tao dagan basta na mga kinahanglanon sa mga online. Yeah. Guys, aral akong palingkod guys, nagkataligsik.